Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsado. Nga magatod sa luwing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Dakong tipak sa bukid na natumpag o gamitabon kinis kalsada sa bukid ng barangay sa agsungot ning Dakbayan sa Sugbo. Wahinoy na angol o nagkalas atol sa nahitabo. Gituhuan nga epekto sa pagtayog sa yuta ug sa pag-uwan-uwan ang hinungdan sa landslide. Alang sa dugang detalye, aniya ang report. Ingon ini ang sitwasyon sa luway agsungot sa Dakbayan sa Sugbo human natumpag ang buntod. Nagpasad na ang mga dagkong bato sa dapit. Maayong pagkatipak sa bukid dihang nibigay ang tipak sa bato nga mitugpas karsada. Pasado alas 11 kagabi kini nahitabo, hinuon layo ra ang mga balay dinhing dapita. Kini ang bato nga natipak no, nga natumpag diri sa barangay agsungot nga higpit nga nitabon sa karsada. Gituhuan nga usa sa mga hinungdan ini ang nasinati nga sunod-sunod nga pag-uwan o katong pagtayog sa yuta ni atong nakalabayng adlaw. Nami gikuan lagi ini nga kaning amo lang ni ipakware kay tungod kay hapit kada tuig labi na kusog kayo ang uwan magsige ni siya garya. Gisusi ang dapit sa mga opisyal sa Dakbayan sa Sugbo uban ang senior geologist sa Mines and Geosciences Bureau o MGB. Matod ni Engineer Russell Bryle Anthony Lanzadera nga volcanic ug magmatic ang matang sa bato sa dapit. Hinuon, tun-an pa nila ang ubang mga data nga iyang nakuha. I-check po nato asa ni na aning fracturing, no? It's either if nabatay presence of structure, so mo na mga details na kailangan namo i-research sa office. Available maps namo like existing namo na geologic maps, and if naay mga existing na structures like fault. Samtang dunay rekomendasyon ang Committee on Infrastructure sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Akong kanon ipabot ang report kang mayor, no? Total closure kita dire, temporary total closures. For the meantime, based on the assessment sa atong MGB, no, dili pa gyud siya feasible safety nga agian ng dalan. Gipaniguro usab sa mga opisyal nga hawanan og dali ang dapit aron makaagi na ang mga tao nga mosulod gawas agi sa kalsada gikan sa mga silingang barangay. I recommended road closure sa tibuok gyud dito sa entrance gyud sa Binalyo unya diri sad sa agsungot kay tanaw na to klaro mong kayo nga mutagak jud. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Samtang sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, 15 anyos nga lalaki na kurentihan human miubog sa baha sa sitio Tugdon, barangay Basaka og aksidente nga nakahikap og poste sa kuryente. Si Luan Mirondina adunay live update. May Yes, Bob, nagpadayon karon ang kalbaryo sa mga mulupyo sa sitio Tungdon, Barangay Basak, tungod sa padayong pagsaka sa tubig baha. Ug napunan pa ang ilang kabalaka human mi-ground ang usa sa mga poste sa dapit ug nakuryentihan ang 15 anyos nga lalaki.
Daling gidala sa tambalanan ang 15 anyos nga si Kent Vincent Hilig human makuryentihe. Matod sa usa sa mga mulupyo sa dapit, pasado alas 4 kaganihang kadlawon, nabantayan niyang nagkayo ang usa sa mga poste sa sitio Tungdon nga gibahaan. Nakakita man ko nga nagsiga ang poste. Mutong nisyagit ko nga kanang sunog, tabang mutong namata akong uyuan. Ang uyuan ni tabang og kanang bubo sa kurente niya. Panidoon man siya diri dapit mao to na ni ground siya. May mga kawani sa electric company nga misusi gilayon ni ini. Apan pagka alas 10 ganihang buntag, naukay ang mga mulupyo kay may batanong lalaki nga nakuryentihan. Diha ni anang tiilan sa poste gikatahong nahayang si akin. Gitabangan na lang kini sa mga silingan pagbira gamit ang sanggot o gipahigda dinhi o gitabang sa wala pa dad-angad to sa hospital. Nisagit ang anak nga, halalay na lumos, di dali ko ambak sa CR, dagan ko nga to kay akong giluwas. Sus karon ni ana siya, ni ana. Di pagdagan ako, akong gikuptan anak. Ni kurog mo ko, ni atras ko di. Kato sa kamigo na ko nagdagkuhit. Pagkuhit nako, ang sinina ang gikuhit ang gamit ng sanggot. Pagka kuha nako mo ding gitabang. Mibalik na usab kaganiha ang mga kawani sa naasing electric company aron pagsusi og balik sa dapit, diin makuryentihi ang lalaki. Gibasol sa mga mulupyo ang padayong pagsaka sa tubig baha sa ilang dapit. May duha na ka mga submersible pump sa barangay Basak nga gipagamit kanila, apan dili kini makaato sa tubig tungod sa kalapad sa dapit nga gisanapan sa pagbaha ug sa way puas nga pag-uwan. Grabe nam gud ang kalaw, ma'am. Grabe na nya. Sa imong giingon na naabot na ni mayor, wala mo ko kitag taga city na mari, among gusto nga maksyonan ba. Kaya ang basag tangke, sige mag aksyon ito. Totally karon may ug ato gintanawon ang tibuok overview sa Basak na mo ba. Halos kita na namong barangay na bahaan na gyud, no. Bab ug mga adlaw gikatakdang mo pahigayon og ocular inspection ang Lapu-Lapu City Government uban sa DNR, DPWH ug BFAR sa gitambakan nga fish pond nga mo'y gitumbok nga usa sa hinungdan sa mga pagbaha diha sa Barangay Basak. Bab? Kasamat sa Luan Mirondina sa imong live report. Mga jeepney drivers nga nawadaan og panginabuyaan kay wa pa makabiyahis kadalanan, lakip sa giatagan karon og temporary employment sa dakbayan sa Mandaue. Ang report ni Nico Serino. Sa buhatan sa Mandaue City Legal Enforcement Unit, giproseso karon ang application ni ining mga gustong mahatagan og temporaryong panginabuhian. Ubos sa tupad program sa Department of Labor and Employment, kaabag ang city government, priority ang mga displaced workers karong panahon sa pandemya. Kining mga jeepney drivers nangadto aron pagproseso sa ilang mga papeles ug maka-avail sa program. Makatrabaho sila og napo kaadlaw ug sweldoan og 400 pesos ang adlaw. Muabag sila sa mga buluhaton sa legal office pag-inspeksyon sa implementasyon sa mga health protocols sa syudad. 68 ni sila kabuok, wa ni sila kadawat og ayuda sa gobyerno sama sa SAP, UCT, nya dili sila membro sa Porpis. So morning atong gitagaan. Usa si Verlito sa miproseso sa iyang application kaganiha. Sukad Marso, wa na siya makabiyahe sa giabangan nga jeepney nga may rota nga Liloan, Mandaue. Aminado siyang kinahanglan yung manikay-sikay gumikan sa kalisod sa kinabuhi. Iyang panghinaot, katugtan na ang mga jeepneys nga makabiyahe pagbalik. Para na mo sa mga busy driver dako na gikindabang. Ay kuan. Kunya samtang wala pa pud ang kuan ba jeep. Nasa ingani ba? May na lang. Uban ni June Sulon, Nico Sereno. Balitong Bisdok. Dugang siyam ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 ang natala sa Talisay City Health Office. Hinuon dugang siyam usab ang naka-recover na. Si Chelo Valiena sa report. Sa talaan sa Talisay City Public Information Office, kagabi natala ang siyam kabag-ong nagpositibo sa COVID-19. Tulog gikan sa Barangay Dumlog, ikatulo kanila 8 anyos. Laing usa nga 30 anyos gikan sa Barangay Kansohong. Samtang taga-Barangay Kandulawan ug Bulacau ang nagpositibo nga nag-edad og 53 ug 75 anyos. Laing 26 anyos nga nagpositibo usab nga taga-Biasong. Samtang ang 56 anyos nga lalaki ug 29 anyos nga babae taga-Barangay Biasong gihapon nga aduna
dunay close contact sa patient 751. Ang siyam ka bag-ong positibo na swab test ni atong Agosto 16 o 17. Apan sa COVID-19 bulletin sa Department of Health, alas 5 kagahapon sa hapon, natala lang ang 3 ka bag-ong cases o 7 ka recoveries. Kung basihan ang natalang mga bag-ong kaso sa Talisay City PIO, nga gipagawas kagahapong adlaw, adunay 810 nga kaso itandi sa 825 sa DOH-7. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Fold reverse transcription, polymerase chain reaction, RT-PCR test o swab test gilusa din sa Sugbo karong adlaw. Kinuman gihimong virtual signing sa Memorandum of Agreement sa Cebu City Government, DOH-7 o publiko o pribadong tambalanan nga muhimo sa testing o ang mipaluyo ang grupo sa pribadong kompanya. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Sugdan sunod simana dinhi sa Cebu City ang labing unang pooled PCR testing sa Central Visayas. 4,000 ka mga mamaligyaay sa merkado publiko ang gitarget ka mapaubos. Una sa rapid antigen o kung magpositibo, ipaubos sa RT-PCR test. Si Iloilo Representative Dr. Janet Garin, kinsa mo ay Chief Implementer sa Project ARC PCR o Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, ang nipasabot sa kaminungdanon niini. Labi na alang sa pagbangon sa ekonomiya taliwa sa pandemya. Aggressive testing. But almost always, the response of our people is that it's expensive. Large group of negative cases will also be eliminated. It will bring down the cost of PCR testing, making it affordable to those who would like to return to work. It basically help save our micro and small and medium-sized entrepreneurs who are in great trouble at this point in time. The economy is really struggling with the 2.5-month lockdown. That this pool testing, the importance of this cannot be overemphasized because there are many sectors in Cebu City. Jeepney drivers, taxi drivers, vendors. Sinugdanan pa lang kini sa musunod pang mga pool testing sa ubang sektor aron mapalapdan ang testing o contact tracing. Ang VSMMC Subnational Laboratory o usa ka pribadong tambalanan sa Sugbo ang muhimo sa testing. Ang maong lakang manitong gihangop sa business sector. Without that effective and efficient collaboration of all sectors of our society, we could not have really survived this pandemic in Region 7. We are left no choice but to adapt to the new normal using a set of guidelines crafted by experts that will build confidence among our people. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Flash flood mibanla sa tulo ka mga bahay sa sitio Managuksok, Barangay Bunbon ning Dakbayan, Sugbo niadtong nakalabayng adlaw. Dulan sa 20 ka mga panimay o pamilya nga nagpuyod daplin sa sapa ang apektado. Ani ang report. Lunes diyang kalit nga mibulog ang baha sa Barangay Bunbon. Gani makita sa video ang kabangis sa baha nga naghaguros og mianod dining puwa nga auto nga susama na lang og duaan nga naglutaw sa tubig og gianod sa sapa hangtod nga murag gikuso-kuso kini nga daw wa na may tsura. Samtang sa sitio Managuksok, makita ang inanay nga pagsanap sa tubig sa kabadayan. Ang ubang mga mulupyo dali nga mihikling sa kalit nga pagbulog sa tubig. Apan, tulog yun kabalay nga anaa sa daplin sa sapa ang gianon. Ang tag-iya sa balay mitug-an nga hapit yun sila maapil kun wa dayon makagawas. May na lang nga hayag pa kini nahitabo kay kun natunong nga gabi hayan daghan kuno ang namiligro. Pagawas na mo dis, pagawas na ko sa balik kay misaka unta ko sa mua. Kusog naman ang tubig, naratol naman mi na ipalayo na lang mo ang mga bata dito sa babaw. Gani akong gibarugan karon dunay nagbarog niini nya balay kaniadto apan gibanlas sa baha. Mato ni Kapitan Eduardo Gabriana sa Bunbon nga 17 ka pamilya ang apektado ug ilan ng napahikling. Ilang mga sanina ay nanganod. Ilay damage estimate ninyo sa Tan-on ako kanang
Kay mahal dako mahal man giron ang kanang materialis lagi sa mga kanang mga 200 na maragi ana. Samtang irekomenda ni Konsehal Jerry Guardo nga ipatuman ang free mirror easement sa sapa. Kini aron dili na kapuy-an og dili na sa babutang sa peligro ang kinabuhi sa mga tao. Tanaw na to sa mahimo na to aning mga mitigating measures, makakuan ba mga flood control projects, no? Mga riprap wall para ma-avoid ang kaning incident unya ma-protected sa mga nagpuyo diri daplin sa sapa. Apan mato sa mga tao nga ang luna nga ilang gitukuran napalit na nila. Andam hinuon sila nga mobiya kuna ay kabalhinan. Gipangitaan na usab sa barangay ug remedyo ang kahimtang sa ilang mga apektadong mulupyo. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Patay ang usa ka 87 anyos nga babae kay wa makagawa sa nasunog nini nga panimay sa Olango Island, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang may mga paso sa kalawasan ang duha niya ka mga anak nga misuway pagluwas kaniya. Siluan meron dina sa report. Sa lawak sa 87 anyos nga si Primitiva Taneo napalgan sa kabumbiruhan ang napaig na niyang patayng lawas. Pasado alauna kagahapon sa hapon, nabantayan na lang sa iyang mga anak nga nagkayo na ang panimay sa ilang inahan sa sitio Dayas, Barangay Tingo, Olango Island. Matod ni SFO1 Haji Samonte, fire investigator, ang 55 anyos nga anak sa biktima nga si Narcisa ang misuway pagsulod sa nagkayo na nga panimay aron luwason ang iyang inahan. Kita niya nga sunog ilang pala, dagan siya. Siya nakaunado sa iyang mama niya. Ako na kayong kwan kay na una ka mosuot sa kwarto tong usangan nimo tanga sa iyang mama. Muagi ka diri sa katong may altar dito man sugod kayo. Sa iyang paningkamot, nahiagom siya og 3rd-degree burn o kapin sa 40% nga bahin sa iyang lawas ang napaso. Samtang nahiagom usab og 1st-degree burn ang igsuon ni Narcisa nga si Antonio Taneo Jr., 45 anyos. Gisusi pa sa kabomberuhan ang hinungdan sa sunog. Apan usa sa mga anggulo nga ilang gitanaw mao ang posibilidad nga nabiya ang kandila ang hinungdan niini. Ang kwan sa mga witness nga dito na sugod itong iyang anak sa dito sa kwarto nga may kandila dito gid may tabo ang kwan kapilano to may tabo daw nga nagsige na to natabang na sa iyang mga anak ba. Wala hinuon makakatap sa kasikbit nga panimay ang sunog. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Gipabakwit ang pipila ka mga residente sa Barangay Paknaan, Mandawi City, gumikan sa nasinating halapad nga pagbaha bunga sa kusog kaayo nga uwan. Ang report ni Nico Sereno. Ingon ani kakusog ang bulog sa tubig sa Butuanon River nga misuyla kagabi tungod sa kakusog sa uwan. Tungod niini, moabot sa kutob sa paa ang giladmon sa nasinati nga baha. Tulo ka mga sityo sa Barangay Paknaan ang apektado, kalubihan, sili ug talong, habig sa 6.5 hectare relocation site. Gumikan sa kataas sa tubig, miresponde ang taga-city disaster aron temporaryo nga mapabakwit ang pipila ka mga residente. Ang mga kabataan ang ilang gisiguro nga madala sa gymnasium. Riprap, sana siya sa flood control mitigation natin. Kuha na siya, pero overflow gid tungod sa dako bulog nga tubig. So gid silang balay. Pasado alas 10 na tigayon ang evacuation. Apan dihang mihubas na ang tubig baha, mga pasado tungang gabi, mibalik rasab ang mga residente. Gumikan sa pag-uwan-uwan, mideploy ng daan ang CDRRMO sa ilang mga personnel sa mga lugar sa Dakbayan nga sagad bahaan. Kini aron mapahimangnuan ang mga residente sa dapit. Advisean nga po na to ang mga residente na to nga nasa kuan along the river mula pag mabinantayan kita, closely monitoring yun. Aminado si Suico nga gumikan sa ilang pagresponde sa baha na apektuhan ang ilang tahas sa COVID-19 contact tracing, ingon man decontamination. Apan gipangitaan na nila kini og paagi. Di man gid mo disinfect sa area kung magsige kuan. Kay sayang kay atong solusyon iwas out ra sa tuan. So murag mabiyaan na mo concentrate nga rin sa evacuation evacuation na to sa mga residente. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Mayong adlaw kini itong latest weather update karong adlaw Thursday, August 20, 2020. Ang low pressure area natong gimonitor na gilayon sa 30 kilometro sa may amihanan ng Dait, Camarines Norte. Kining low pressure area less ang chance kini mahimo na bagyo or tropical depression. Samtang southwest monsoon or habagat ang padayong nakaapekto sa may kasadpang bahin sa nasod. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue na rainfall o thunderstorm advisories na naay kasarangan ngadto na sa usahay na kusog ng mga pag-uwan na posible ang mga pagbaha o ang pagdahili sa yuta. Ang range of temperature sa may Eastern Visayas, 24 to 34 degrees Celsius. Sa Central Visayas, 24 to 31 degrees Celsius. Samtang diri sa Western Visayas, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Palawan, 25 to 32 degrees Celsius. O sa Occidental Mindoro, 21 to 32 degrees Celsius. Dinhi sa Sibong haring adlaw mosalop sa alas 6 sa hapon ug musilang sa alas 5:35 sa buntag. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitahan atong mga official social media accounts, ang atong Twitter, Facebook, YouTube, official website sa www.bagong.pagasa.dost.gov.ph. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas. DOST, mayong adlaw. Ning buwana, libuan man ang mga napuno sa kada adlaw nga mga masakit na gumikan sa coronavirus disease sa tibuok kalibutan ug bisan din sa Pilipinas. Apan libuan usab ang sa matag adlaw ang naka-recover matod sa Department of Health. Anang report ni Faye Marie Dumabo. Kaganihalang udto mutala sa 22.3 milyones ang total COVID cases sa tibuok kalibutan. Apan, 14.3 milyones na niini ang gideklarar nga nagnegatibo na sa COVID-19. Sa Pilipinas, kapin sa 4,000 ang nadugang nga kaso kagahapon. Hinungdan nga ni sa kangadto sa dulan 174,000 ang kinatibuk ang kaso. Apan, kapin sa 700 na usab niini ang nadugang sa mga natalang negatibo na. Tungod niini, kapin sa 57,000 na lang ang aktibo. Ang COVID-19 case sa Central Visayas mas niusos-usab ngadto na lang sa 3,000 nga aktibong kaso, gikan sa kinatibuk-an nga kapin sa 18,000. Sa probinsya sa Subo, 30 ang nadugang nga kaso kagahapon. Ang total COVID case niabot sa 4,114, apan kapin sa 700 na lang niini ang aktibo. Sa mausab sa Negros nga naay 120 ka kaso, apan 22 ra kanila ang nagpaalim pa. Sa Bohol, 61 na lang ang gipaabot nga magnegatibo. Sa data sa DOH7, tulog gihapon ang aktibo sa Siquijor. Sa Dakbayan sa Sugbo, 8 na lang ang nadugang nga kaso kagahapon. Sa Kapinoy bimil nga total case, diin 1,200 na lang aktibo. Kapin 300 na lang usab ang gipaabot nga magnegatibo na sa Mandawi City. Sa Lapu-Lapu City, kapin 500 na lang ang aktibo. Gikan silang kapin 2,000 nga total case. Sa Eastern Visayas, dulan man sa 2,000 ang kaso. Apan kapin sa 600 lang niini ang aktibo. Kay kapin sa 1,000 na ang mga naka-recover. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Sa Agosto, sa miaging tuig, gideklarar sa Department of Health ang National Dengue Alert tungod sa grabing pagsaka sa kaso sa dengue. Gani sa Dakbayan sa Talisay, sukad Enero hangtod Agosto 3 sa miaging tuig, miabot sa 237 ang mga kaso sa dengue. Usa kanila ang nakalas. Gihulagway kini nga alarming itandi sa 145 ka mga kaso sa tuig 2018. Sa pasiunang report, wa pay nadawat nga taho ang City Health Office sa mga kaso sa dengue. Giangkon hinoon ni Mayor Samsam Gulyas ning panahon sa tinguhan, sagad mosiaw ang mga kaso sa dengue. Awhag niya sa mga Talisay noon nga manglimpyos palibot. Makigtambaya yung usab siya sa mga barangay kapitan sa Dakbayan aron hawason ang tubig nga nagpundo sa ukalikayan ang pagsiaw sa dengue. During dengue season, keep your area safe. Of course, the city has to help when it comes to stagnant water. And I think the barangay and the city will address that. Kami rin magtinabangay mi. Uso karon ang farming ning panahon sa pandemic. Mao nga ang usa ka umahan dito sa Ubay, Bohol nahimong inspirasyon sa kadaghanan sa pagpananom og produktong agrikultura. Mga dragon fruit plants ang gitanom sa napo ka ektaryang luna sa Barangay Tipolo nga iya sa 36 anyos nga si Randy Rasam Mendez.
Nurse ug estate broker si Canada sud sa 12 ka tuig si Mendez. Apan kaniadto pa lang nga hilig na niya ang farming. Pagpauli niya ni atong 2015, gisugdan niya pagtikad ang maong luna nga iyang napalit. Uban sa kakugi ug sa determinasyon, nananom siya og dragon fruit Pebrero sa miaging tuig. Aduna siya'y Moroccan Red, Australian Gold ug Palora Ecuador variety. Ang plantasyon, paboritong bisitahon sa taga Bohol, karong MGCQ na ang lalawigan. Welcome usab ang gustong masayod sa pagpananom og dragon fruit ug organic farming. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Dakbayan sa Talisay naglihok lang gagamit ang pundo gikan sa Internal Revenue Allotment kon IRA. Gikan sa Enero hangtod sa Hulyo karong tuiga, nakakolekta lang ang City Treasurer's Office og 27 million pesos nga buhis. Si Chelo Valiena sa report. Gihulagway ni Emma Makuto, Talisay City Treasurer, nga adunay adlaw nga makakolekta lang ang ilang buhatan og 500 pesos o kapin sa 1,000 ka pesos. Maayo na lang matud ni Makuto nga nagsugod ang pagsud sa bayranan sa buhis sa pagka-Abril. Sa pagtapos sa Hulyo, nakakolekta sila sa kapin 27 milyones pesos. Namhinay nagpamayad karong July, ubay-ubay tang nakolekta kay ang atong local nga income is niabot og 27 million. Giangko ni Makoto, apektado ang buluhisan sa dakbayan tungod sa pandemya. Gani adunay mga negosyante nga human sa lockdown, maupay pagbisita sa ilang buhatan. Sa lugway nga gihatag sa ilang buhatan ni atong June 25, adunay uban nga mihangyo nga maangan-angan sila pagbayad kay apektado sila sa pandemic. Hinuon gitugutan silang mabayran ang kinatibuk ang buluhisan samtang ang 2% nga surcharge data-datahan lang. Na sila charge og penalty, amo rang gipanam-anam nilang bayad. Kaya ang ilang kargado gud nag-prepare nga check is katurog yung tax due. Sa licensing office, gipahibaw ni Jane Enrile nga muabot lang sa 30 ka establishmento ang mibukas sa pagpaubos sa dakbayan sa General Community Quarantine. Ang buhis nga gikolekta gikan sa business permit, mayor's permit, permit gikan sa licensing, civil register ug uban pa. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na nasa kawasan nasod nga nikisayod sa mga dagko o mga nakunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan din sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita tungod kay matag lokal nga balita mahinungdan. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nulsaro. Maayong hapon mga kapuso.